no? Murag, pamilyar na ko ang imong itsura. Nagkita na naman ka usano. La, ako bitaw tong classmate ni Leia. Katong niadto ka sa university. Katong among gitunghaan. Oh my God, ni kaya pa ka malimot. Bilib kong memory ni mo, Lada. Kung nagkita mo ang akong apo, palihog, dad ako nga to kaniya. Oh, Lola, dadon di ka nga to ni Leia. Basta. Ang buti pasabot, Judy. Si Leah, ang apo ni Josephine. Atong apo, Bart. Mauday. Nga sa una ko palang pagkakita niya, gaan kay nga akong buot. Ako din siyang apo. Hala, no? Kagamay ra gyud ay sa kalibutan, no? Lola, malipay gyud si Leia sa inyong panagkita. O sige, mga na ta karon sa ospital. Ospital? May nahitabo sa akong apo. Lola, nanganak si Leia. Ha? May apo na ka sa tuhod. Mo ba? Kuno ka na mga tuta sa ospital, Bart. Oo. Naghinam-hinam na kung makakita sa akong apo. O, kinanglan nga mga tuta. Antuan na rin, pahibaon river, ha? Oo, sige, Pag-drive sige. tayo dito. Oh, nya, exit lang sa ako ha. Excuse Oh. ninyo. Sige, Lola. O niya, Bart, mga tuta. O, mga tuta, kung na yun, atuon na to. O, kabalakan na kin ato siya doon. Kinala makita niya ang imong apo. Mo na gani ako isulog nila kung mag-ilas pa. O, sige. Alam niya, sige, ikaw na liwag pa ba? O, ako na. Nala, dali. Sige. Traidor siya. Ang akong asawa, ang akong suod na higala. Doon na relasyon. Dili ka gid matagbo ko sa kalaki niya. Nadugay man si Ramil, iha. Maulagi. Dugay gyud tita. Hain ka to. Tingalig tuwa na to sa ospital, iha. Tuwa kita sa ospital. Ano adto pa man siya sa Babes, dito ka dito. Babes. Babes! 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 Sagdi na lang siya, iha. Tita? Huwag na kainom. Nagbarag-barag na. Buwan lagi kayong tao. Tungod tingali, iha. Kay nahibawan yung nanganak ng maluibon yung asawa. Anong dili naman ang niya kalimtan si Leia? Ambot, iha. Ang sainaan itong babayhan ang awa nimo. Hi, tita. Wa kahit komparasyon si Leia na ako, no? Wala gani siya sa buling sa akong kuko. Pero ambot ba? Nga nung pilit pa si Rugby ang gugma ni Ramil ng babayhana. Sige, tita, excuse na. Ariyan naman ako si Ramil sa iyang kwarto. Okay, iha. Good luck. Babes? Babes? Babes, ang sinahita po. Pahawa, Pauline. Leave me alone. Ang sa laging nahitabo, sultihi ko. I said, leave me alone! Can't you understand? Ano laging naghilak man ka, babes? Babes! Babes! Yats? Oh! Yan. May anhi si Ramil. Nadugangan ang iyang kasilag na ko.
Igak mo sa malig ko ni Eli. Kaya iyan tapong pabangunon ba ito tapong CR ba? Nasayop siya sa iyang pagtuo sa pagkita niya na po. Mamubiing na sugatan niya. Gigakos ko ni Philip. Ay, Ginoo ko. Unya, hain man si Philip. Ganiharang ni Uli. Ako man gihigilan. Naiubos gito pag-ayon ako si Philip. Nagsukmagay maging sila ni Ramil. Oh. Ayaw na lang sige hilak diha, Yads. May surpresa biya ako nimo. Siguro gyud ko nga malipay ka. May kalipay pa ka ako, Judy. Nakasiguro lagi ko nga malipay ka. Brace yourself. Anda maimong kaugalingon. Ah, kadiyot ha. Ako na silang pasudlon. Ayaw pamilok ha. Nakiningaw na tayo ko nimo. I'm sorry, Lula. Mingaw sa kay ko nimo, Leah. Dugay na ko nagpangita nimo. Dugay na sa kayo kong nangita ninyo, Lula. Sinong Leo? Kumusta naman? Sinong Leo? Dugay ng luha ang imong kaluha. Nakumbikto siya, gaway sa... Nga naman, Lula. Tungod kay gibutang-butangan sa usahan ni Mrs. Mercader, gawa niya mabuhat. Mrs. Mercader? Carmen Mercader? Nakaila ka kang Carmen Mercader? Siya ang may kaluoy kong ugangan, Lula. Siya ang naghatag og miserable sa akong kinabuhi. Kun mao, ikaw ang gipahiran og sa ni Mrs. Mercader. Ginamit ka instrumento ang imong kaluha. Sinong Leo, Lula? Siya di ay ang gibayaran ni Ma'am Carmi. Aron mapatuo nga akong laki. Diyos ko! Wa ka maili si nagpupuno ka sa dihang mitupad siya paghiga nimo. Ako'y kalibutan sa mga pangitabo. Ipainom ko ni Ma'am Carmi. Ang mauna na'y akong namatmunan. Nagipukaw ko ni Ramil sa kasuko. Oh, ang makaluluoy kong apo. Anong napreso man si Dong Leo? Nakonsensya siya. Giuli niya ang kwarta. Giset up day siya ni Carmen Mercader. Ipasangila siya nalulis. Kung nga, buot siyang patyon. Bayad siyang mahal! Bayad siyang mahal! Yads! Ayaw palabi! Mabughat ka! Mabughat ka ng anak! Oh. Ramil, niinom ka nga wa mo pakasudli pagkaon ng imong tiyan? Gusto na kong mamatay, ma'am. Ramil, unsa ba? Nayabag ka na? Ako na madaog akong problema, mami. Nakasulti ka ni Ana, tungod kay nakainom ka. Unsa ba kay imong problema, ha?
Si Leia, Mami. Ug si Philip. May relasyon na sila. Di ay ba? Ah! Gisago na gidaay ni Leia sa lapok ang imongan? Uy, Ramil, malayasa! Ayaw si Dawata kung mabalik man siya dinhi! Di ko makahimo, ana, Mami. Dili ko mabuhi kumawa si Leia nako. Hungog ka! Mahal ko kayo si Leia. Bisa kilo ipan ka na! Mahal mo gihapon siya! Mamatay ko kung mawa siya sa kinabuhi, Mami. Mamatay ko. Husto na! Husto na, Ramil. Bunga lang sa imong kahubog ka na magisulti. Ayaw palabi sa pag-inom. Ayaw palabi sa alkohol. Makadaot na si Malawas kung masobrahan. Mas maayo or mamatay na ko. Ramil, husto na! Husto na! Pauline! Iha! Pauline! Dali. Yes, tita. Dali, Iha. Dadaan ni si Ramil sa iyang kwarto. Timanan na, hubog. Babes. Babes, dali na. Dali kay papuhan tita. Ha? Dali na. Unsa ba? Makahimo ko sa paglakaw nga ako ra? Ako sa bisa. At timanan na, ang mahawasan. Ising! Minggoy! Ising! Minggoy! Hipusan ng kupita direk vino! Ina ba? Ising! Minggoy! Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan unta usara kini